Dapat na tayo guys. Asal na po yan na guys. Oh wow. Mission yun sa Asian College of Technology guys. What's up guys? May ketawa ko lang guys. Actually guys, information. Now, bakit ay video ang upload guys? Hindi ako kasi nagpayogan. Nakapuyan sila kidin sa imong mga video. Wait, klaro. Yung 16 doon. June 16. Of course. Klaro bil ko. Sana pa. What's up guys? Hindi kadaghan ang estudyante o mga parents sa Asian College of Technology guys. Kuan duduk. Kuan duduk. Ha? Mereka berduduk mana? Wala. Apa ini duduk? Ha? Apa ini duduk? Dong. Kaya kat tadi nak. Dong.